my Mass last Sunday, kindly remember what I had said in my homily. Nga everything, especially pagsulod nato ngadto sa gingarian sa langit, it is always, in no circumstance, no situation, nga it is to be accomplished through our own merit, our own undertaking, our own doing. So makasulod ta sa langit, unsa di ay free gift sa Ginoo. Mao na ang rason nga minganhi si Kristo nagpakatao o nagpuyo uban kanato, pagluwas kanato. Juan 1:14. And the Word dwelt among us. So how it is applied in this Sunday, 22nd to karon 23rd Sunday. Our liturgy of the Word this Sunday is all about following to Jesus. Or simply, we will say it, discipleship ni Kristo. Ang pagsunod ba ni Kristo, the same dictum, the same principle, nga it is a free gift sa Ginoo? The answer is yes. Example, para ma-conceptualize dayon nato, ngano na amay kampanaryo, di ba? Pwede na lang i-anunsyohon ng tao, anunsyo, nga ang misa alas 3, alas 5, alas 7. Pwede, kay there is now the term announcement. However, to put it more concretely, nga ang tanan hatag sa Ginoo nagbagting ta. Ngano man, by etymology, ang buot ipasabot sa pulo nga simbahan, etymology dili theological definition. By etymology, ang pulo nga simbahan, ang buot ipasabot niya na gitawag. So gitawag rata sa Ginoo nga naata karon dinhi. Bisan ang atong pagtubag sa tawag sa Ginoo is a grasya sa Ginoo. That is why we have to lay down this principle very, very clearly. Kay suma total, wala tay dapat ipanghambog sa tubangan sa Ginoo, kay iya rani tanan kaayo. That is why we will now rearrange the liturgy of the Word for the purpose of facilitating our reflection. We will start with the Gospel, first reading, and then the second reading. So, unsa man ang Gospel? Di ba klaro kaayo? Mingon ang Gospel. Kinsa katong moari kanako, og dili magdumot sa iyang amahan og inahan, sa iyang asawa og mga anak o mga igsuon, ingon man. This is the most powerful statement, o kaman ito nga operative statement ini. Ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. By ordinary circumstance, ordinary because we always go to the general, ordinary. We never go to the extreme, kay that is exceptional. Just like mungadto ka City Hall, you always give them the ordinary sense. Nga kini nga mga empleyado, they will serve you because that is the ordinary situation. So by ordinary circumstance, mahangit ka ba sa imo inahan? Mahangit ka ba sa imong kaugalingon? Dili. Kung imo sa nibasahon sa Biblia,
musika ang imo mata. So, mingka, pagklaro ragud Ginoo, kung dili manambling ta. Di ba Exodus, Kapitulo 20, versikulo 12, nag-ingon ka, respetua, higugmaa, ang imong inaamahan o ginikanan. So, unsa magyud imo toyo? Respetuan, mahalon, og imo dumtan. Because this is a strike of extraordinary circumstance. Nga ang pagsunod nato sa Ginoo, it's always a difficult. It's not a walk in a park. Di na pwede eating cake. There is always a demand. And then gipaklaro nga din ingom, o kinsa katong dili mo pasan sa iyang cross, mosunod ka nako, dili mahimong akong tinunan. Who likes to suffer? Di ba? O you go now to the temptation ni Adan og ni Eva, ang atong ginikanan. Di ba? It was a very tempting nga tentasyon nga no magsimba man ka sa Dios. Ikaw, pwede ka ma-Diyos. That is Genesis 3:5. That is why it was so appealing ni Adan o ni Eva. So appealing. Unya karon ingnon ka nga kung dili ka mo pasan sa imong cross, pasan na. Di ba may kuanto, may bana ko no to, nga nakigistorya sa pari, kaya na problema na gud siya sa iyang asawa, kay labi kasabaan, kumuuli siya. So may siya, Padre, unsaon ko magina akong asawa, may plano na ko pagbuwag sa akong asawa, Dre. Kay pastilan, kabughuan. Oo, kamalan na akong sipyat. Historical. Domingo ng pare, hysterical. Dili, Padre, historical. Nga naman, because ang tanan na kong sayop nga nahimo na ako, litaniyahon dayon, mao historical. So, mingo ng pare, ayaw ka problema do. Di ba nag-ingon ang Biblia? Kung ikaw gusto mo sunod ka nako, pasana ang imo cross. Di bang imo asawa mao imong cross, pasana na siya. So pag uli sa bana, iya din gikugos-kugos ang iya asawa. Og mingon ang asawa, wow ha, sana all. Very loving lagi ka karon, ming asawa, dili oy, nagtuman lang ko sa Biblia, nga kung gusto ka mosunod ka nako, pasan ang imo cross. Ikaw man akong cross, gikugos-kugos ta ka. Di ba? Just like example, tusukan ng imo kamot. What will be your reaction? Igpot yung ka. Why? That is something painful. That is something not appealing sa imo. And now Jesus is telling us, if you want to follow me, carry your cross every day, because after all, it is extraordinary. That is something difficult. Mauna ang atong first reading. I will explain later on. It's something extraordinary. And now, si Kristo, naghatag kanakto to analogy. This is now the natural sequence or consequence if you want to follow me. Because kung usa kaninyo maglaraw pagtukod og turi, tun-an ona nimo o banabanaon. This is a contradiction that salvation is a free gift, discipleship is a free gift. Kay mo man hunaw-naon, it is not a contradiction. This is now the natural consequence. Kung mosunod ka ni Kristo, there will be a situation, a circumstance nga even economic benefits, you will deny it for the purpose of following
Jesus very, very closely. Example to that. Nakaila mo ni St. Thomas More. Kaila mo no, St. Thomas More. Tagahugpa ra to. St. Thomas More is the Chancellor of King Henry VIII sa England. Si King Henry VIII, gipulan na sa iya asawa. So, unsa may gusto? Gusto niya i-annul ang iya marriage sa asawa. Being the Chancellor, iaginan si Thomas More, do something, annul our marriage. O si St. Thomas More mingon, My Majesty, it is not possible. Gusto lang ka makigbuwag sa imo asawa, wa manganinay sa, because nakakita ka lang ni Catherine. Di ba ni kaila ka ni Catherine? Taga-ora mo krapod to. Si Catherine, di ba? The other woman, kainom mo sa lida, the other woman, Derek Ramsey, Christine Reyes, o si Ann Cortez. Di ba ang dialogue da mingon, naghilak na si Christine Reyes dito kang Carme Martin, na-appeal nga ni si Lucy. Grabe, bukailan ni Lucy Gomez. No, di ba mingon si Carme Martin, ang pag-ibig ay parang Quiapo. Maraming snatcher. Kaya ikaw, wag kang mag-alalo si Torres. Dapat si Christian Barreto ka, marunong lumaban. Di ba? Na-appeal taon si Lucy. Di ba? Ambot gibayaran baka to siya. So, si St. Thomas More never succumb, never give in, even though it resulted to his own katanggal pagka-chancellor, and not only that, unsa pa, gipriso pa siya sa hari, pagpugos, nga he will do something, gipriso siya, bisan ang iya pamilya gilisod-lisod sa hari. Now here comes ang iya asawa o ang paborito niyang anak. Diba sa McDonald's ang paboritong apo si Gina, dili si Karen. So dito ng iya asawa, dito ng iya anak, nagluhod, naghangyo sa iya, bagingon, dong taon, gilisod-lisod na ta sa hari, ikaw na priso ka na, tanduin na lang na, buhata na lang ang iya gusto. Kasabot bon sa itubag ni St. Thomas More, mingon St. Thomas, di ba sa atong pag-asawa tiguang na ta? Maybe we can exist or live 25 years sa atong pagkaasawa. Remember, this is an immoral issue. Kung musugot ko ni ini, what will happen? We will suffer this in eternity. Rather, let us suffer this here, which is definitive, unlimited, kontra ma-impyerno ta. Diba? Can you imagine, chancellor ka, presohon ka? This is now this kind of circumstance. You lose everything, even your privileges. Din sa, adiyan nila kumagngan, mamingad to sa district office sa engineering. May nanay nangutana sa security guard. Mingon ang nanay, Sir, security guard, hain ang iskulahan pagka-district engineer. Na-iskulahan pagka-district engineer? Directly, wala. EBSO, may eskwela ka civil engineering. Nga naman, mingon, kay butan mga ito mga district engineer, nga ni ikihaan ko Gislander. Kita ka nag-district engineer nga pobre. Diba? Maumi siya, iskulahan sa district engineer. Can you imagine that, nanay? Kuan mo sa Biblia, ang nanay ni Juan o ni Santiago, si Salome, mingon siya, Ginoo, if you're going to establish your kingdom,
allow my 2 sons to sit at the right, the other one at the left. Mingon si Kristo, unsa, I have 2 hands. Mingon si Kristo, it is none of my business. See? Giimbitar ko, di lang ko magngandin dapit dito ko sa housing sa mga general. Giimbitar ko kay pagka following day, magmisa ko sa fiesta. Nag-imbitar na ako ang Presidente General. Kasabot naman kay General, di ba na Estrella din one early morning, may ko General, mungadto ko sa biranda mukita ko sa the whole subdivision. Sige Padre, sige. Pagadto na ako, wow, kagwapo sa mga balay. Misunod si General, nagkape mi ko General. Kagwapo gud sa mga balay sa General no siya. Unsa naman po Padre ang imo comment? Mi ko kay, di ba kamo may star? Di ba ang star kung kitaan mo sa panganod kang kurap-kurap, di ba kakurap-kurap, di ba isa sa buang kagyudre. May kaywa ko po sila. Di ba ang star kakurap-kurap? Di ba? When you are now faced with that situation, and now Jesus will tell you, you are my disciple. Are you willing to lose the earthly benefit of economic privileges? Diba? Sometimes, biktima ta sa mga insect. Diba, insect? Oo. Kung magtukod nga ni mog negosyo, ang pilian ninyo nga empleyado, di nga ni budlat, libat. Nga naman ang budlat, dagkog kita, ang libat, daghay kita. Diba? May pilia, practical tip. Di ba ang insect mingon, limbong gamay, patay. Limbong dako, patay. May palimbang dako, patay manggihapon. Di ba? This is the reason why we have Christians who are corrupt. Napag sa tubangan sa simbahan. Di ba? Hermano Mayor. Mag-donate sa simbahan. Pero we know how they earn that extra money. That is the reason why mingon si Kristo, bana-banaa daw. Kung ikaw maghimo og tore, kung ikaw mausunod ka nako, bana-banaa. Are you willing to lose that privilege when that situation demands for it? Because after all, mingon si Kristo, dili ang kwarta, giparaphrase ko niya, yung istorya adtong babay nga byuda og ang dato nga naghatag og kulikta. Sila may ito nagkulikta. Ang gihatag lang sa byuda, sinsilyo. Ang gihatag sa dato, Jesus. Dito ko sa opisina kay Chiki. Tapos mingon si Kristo, sa duha nga naghatag. Kinsa man ang naghatag dako by worldly category, di ta magbulok-bulok. Kinsa may hatag dako? Ang dato, di ba kay Chiki? Ang dato, dili ang pobre. And why is it Jesus said, the one who gave more is the byuda? Why? Because it is not the amount given, it is the amount left after giving. It means sa langit, dili kwarta ang sukatan, dughan ang sukatan. Diba? It's not the amount. It is the love that is the measurement that is the canon. Maumingon si Kristo, you want to be my disciple? Now think it over. Because after all, ang mga tao, kinsay dili gusto madato dinhi. Kitang tanan. Maubitaw, di mabutan mamuna nimba karong alas 3. Di ba pagkulikta, kantahon na sa choir, unsay kanta sa choir, may choir,
jutay lang kini, ibanan pa gayod. O kay mo'y hatag, di man si Tito Vic and Joey, no, si Manuel L. Quezon man, kay jutay lang kini, ibanan pa gayod. See, the second consequence of our following to Jesus is mingon si Kristo. Kung usa ka hari may napulo ka libo ka sundalo, makigubat batok sa laing hari nga may kauhaan ka libo ka sundalo, iya unang tun-an og hukman kung makasukol ba siya sa maong hari. What does it tells us? Ang atong pagsunod ni Kristo demands struggle, demands sacrifices. Can you imagine, you go now to the first sequence, the economic privileges. But because you want to follow Jesus, it is a struggle every day. That is why pagkigira sa hari. And remember, this is a spiritual struggle. Your enemy is powerful. Si Satanas. Di ba? And remember, si Satanas, mutintal nga nimo very, very subtle. Dili mo tintal Satanas nimo og maksot Jesus. Ikaw sakyan ka ni Satanas. Unsay imong weakness, sakyan ni Satanas. Example, may amigo ko. Oo, kining amigo, ang iya timsong, mao niya timsong ha, para di mo pilawon kay last 3 karon ayaw mo pagdali. Oo, kay Domingo karon way trabaho. Ang timsong niya, you are the love of my life. You are the love of my life, the enemy of my wife is my wife in my side. My darling, you better hide. My wife in the daytime, yours in the nighttime. If I don't have time, I will give you short time. You are the love of my life, the enemy of my wife. I spent my money for two, my wife and you. Unsa man na? Kabit. Di ba kabit? You are the love of my life, the enemy of my wife. So, how it is being given to us ni Satanas. Si Satanas, dili mo kontra na. Satanas will give you the rason. Komprontahon ka na nga ni sa imo asawa. Remember, di ba? Ikaw nga asawa, you are the first one to notice it. But the last one to confirm, kay sakit. Hindi, nakasabot ka na, ay pagtanga-tanga. Remember, wala medisina, way hospital sa tanga, buang lang ang naa. Hindi. So, mas malala ang tanga. Karon gi-confront na nimo ang imo bana. Oo, mingon niya, nga naman, hain ko nagsayop, mingon ang bana. May sayop kagok ka na nga bit ko. Di ba manay rason sa mga taga-Kabiti? Kabit ba? O mahilig o iskabitsi. Di ba? Unsay tawag nila, squatter. O nagpuyo og yuta nga dili ila. Oo. Di ba? Isog ang taga-squatter. Mini-squatter. Oy, paghuna-huna. Kay kung wa ka pa'y sayop nga asawa, kanang imo bana, dili mga bit na ako. Wow ha? Isog pa. Di na mga bit. Kung maayo ka pang asawa, correct, bagong byuda. Correct, bagong byuda. Kaya mingon si Chris Aquino, correct. Diba? Di na mga bit kung maayo ka pang asawa. So, unsa man ang tentasyon ni Satanas, ayaw ka balaka. Kay di ka ramao, daghan mo. Di ba? Oo. Hain man ang sayop niya na daghan man mo. Na may po sa tudloan ta kag rason. May Satanas. Mao ning rason na ngano nahangit man ka. Wa ta man mo pabayai.
Di ba? Gitagaan tamang gihapon mo. Gispor-suportaan tamang gihapon mo. So nga man, magkonsumisyon ka man, maayo gud sampawhon. Di ba? Oo, maunay bulok nga mga tao. Dagko ng iya mga anak, hapit na human pag-eskwela, mga bit na pod, kay magsugod na pod pa eskwelahon ng iya anak o grade 1. Jesus, Marosep, kabulok. Human ka na, sugod na sab. Di ba? Oo, kay mingon man si Satanas, tanan man kamo, unsa may diferensya ni ana. O, di ba? And then, mingon ng Ginoo, salida, no? Kailan tama ang mali. Besan pa ang tanan, maoy, maghimo ni ana, it will remain a wrong. Pero Satanas mingon, ayaw ka problema, besan ang imo pare, naagihapoy koan. Mao na. So therefore, it is difficult. We will go now to the first reading. The first reading will tell us, kinsay makakaton sa kabubuton sa Dios. Tawhanon pangatarungan, diliigo alang niining mga buhata. O ang amo mga filosofiya, malagmit mapahisalaag kanimo. It is not a human undertaking. So what it will be, it is always a gift, a wisdom to see things as they are. That is why let us always kneel down, ask the Lord. Lord, I want to love you very, very dearly. I want to follow you very, very closely. But left alone by my own intention, my own strength, surely, few meters from my steps, I will always falter. Dili ko makapadayon, Ginoo. Therefore, let us ask this from the Lord. And the second reading is telling us, when Onesimus was converted to become a Christian, he was represented back to Philemon. And Philemon was advised by St. Paul. Manato second reading. Treat Philemon, Onesimus, no longer a slave, no longer a servant, but your brother. So in the horizontal dimension, all of us are disciples. Let us treat one another as brothers and sisters. Another demand of our following to Jesus. Let us pray for this as we continue with our celebration. As we all now say, I believe in one God, Creator of heaven and earth. I believe in Jesus Christ, His only Son of our Lord, who was conceived by the power of the